Naano lang ko'y 3% to greet my sister. What's up mga bay? Yes, it's good to be back and I miss your smiling face. It's 4 in the morning and karon napata sa GCQ, so kailangan mag-amping-amping pata. Puto na dun eh. Alright, dalang nag-istoryahan later on, but for now, work. Today is a blessed day. For a couple of months kita under sa quarantine from ECQ to GCQ, karon na nata sa MGCQ. Daghan og struggle og problems nga naagihan nato sa tong kinabuhi. Daghan og infected sa crown, kabalo na mo ana. There goes poverty collapse. But let's take a second to thank him. Amahan nga among Dios, daghang salamat sa tanang kaayo mo kanamo. Nasuko man ka kanamo tungod sa kadaghang kasalanan namo diri sa kalibutan. Buhi pa kami og may kusog nga moalagad diha kanimo. Kung dili man sumpak sa imong kabubuton, mamahimo bang hunungon mo na ang imong kasuko kanamo? Sa paaging ayuhon mo na ang tanang nataptan sa mabugat nga balatian. Pasaylua kami sa tanang nahimo namong kasalanan. Kipangayo namo ang tanan sa pangalan ni Ginoong Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Pero before we talk about how wonderful this day is, the reason nga nung wala ko ka-vlog this past few months is God, broke my phone. Good thing ipahiram ko sa ako ang number 1 fan sa phone. Kung wala mo kaila sa iya ha, I'll link it down below. Please check it out. Anyway, na ako'y nakita na group sa Facebook which is Davao Barter Community. Kudos sa nakaisip anang group which is pwede nimong i-barter imong old stuff na dili na kaayo nimo kailangan sa mga bagay na kailangan kayo nimo during the quarantine. Wow! For example, sa ako, I broke my phone, wala ako'y magamit sa pag-video, sa pag-edit. So I grabbed the opportunity na mo join sa maong grupo. So akong gihimo, naki-barter ko dito with my old bike and other stuff sa mga things na kailangan na ako na nakapost sa Davao Barter. So ang resulta is kini. Shoutout sa akong mga nakabarter dito. Big thank you kay Sir Logistic Paper and of course kay Sir Jerflo. You can check them out in Facebook and of course, thank you for that wonderful deal. So this time, na ko'y magamit from videos sa akong vlog and of course, na ko'y pang edit. So undangon na nato tong road to laptop. But for now, okay, na naman tayo gumagamit. So guys, check the Davao Barter Community Official sa Facebook and please, ayaw mo pa maligya dito. Naano lang ko'y 3% to greet my sister. Yes. Okay. Happy birthday.
Te, nakas akong vlog karon. Ayaw pag-off og kamera. Nakas akong vlog karon. Sa man ako, yun naman. Ay, busy ka? Na ako sa drugstore. Why? Ay, nangutana sa kuwa ba? Huh? Ngano daw ikaw akong paborito nga sister? What can you say? Gabo. Ha? Wala kang choice. Wala kang choice. Ngano man? Ako pa na doon na inahan. Wala na dyan ko choice di ay. Wala kang choice. Sige, bye. Ingat. So yun, natubag na ang inyong mga pangutana. Nga anong siya ang akong paborito na sister? Kaya wala na ko choice. For now, ato sang i-celebrate ang iyang birthday. Let's go. Mag-vlog si Maddox. Ha? Para makita ka sa vlog ko ba? Ha? Ay, hindi ka pala, mahina ka pala eh. Ha? Mag-vlog ka, dapat ganyan. Oh, hindi nakaganyan. Hindi nakaganyan. Ikaw ba yung number one fan ko? Ha? Press ko lang yun ba? Ngayon lang isinilang ay amin pa kaya natintingan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? So that's it for me mga bay. Hit the like button kung ganahan mo aning nga video. Smash it if it's something that you're into. O subscribe kung wa pa nimo na nabuhat. And click the notification bell. Click nimo ang notification bell para masamok ang imong kinabuhi every time na mag-upload ko og video. So that's it and I will see you in the next time.